Ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan, ngayang ipadala ang iyang bugto nga anak, dili aron hukman ang katawan kundi aron sa paghatag niini og kaluwasan. Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Ang Dios espiritu, dili nato mahikap, dili nato makita, apan tungod sa iyang gahom nagpakatao siya, gilalang sa sabakan ni Maria, gihimugso na himong bata, na himong tao nga mao si Jesus. Mingpuyo siya uban kanato. Ang ayan gyud natong daygon, ang himayaon ang Dios tungod kay nagpakatao siya, nagpaubos siya. Dios siya na himong tao, ming ambit sa atong pagkatao, nganuman aron kitang makatao makaambit sa iyang pagkaginoo. Mao na nga ngayon gyud nato siya daygon og himayaon.